nakita, ako ang nasisisi, ako ang laging may kasalanan. 95 Punta Radyo Bisag di Palang. Oras mga Bisag sa programa Morning na Bisag. Alas 5:14 na dyan, Estudyante Plus. Okay, good morning, good morning, good morning. Atong topic kagahapon mga kabisdag, inyong bana ayaw mo kumbiyansa patutok-tutok na ko. Ayaw pagkumbiyansaan inyong mga asawa patutok-tutok na ko ha. Imatod pang paring Mark Iban. Delikado mo tutok pa rin. Baka una-una niya og request og DJ ng aking radio. Okay, good morning yung tanan. Tanan masakit di ba? Why tinud-anay miya ay? Okay, gusto ko nung kikulan si Kihon. Why tinud-anay? Okay, good morning, good morning. Ini mo programa ito ganyan sa Rapid Boost sa pinakabago karoon animal feed supplement. Alang sa inyo mga kahayupan na ila ka na isip Rapid Growth Formula for Animals. Ang Rapid Booster mga gamisan. Rapid Booster purgaw sab ka na sa bulati sa imong mga kahayupan. Magkapaganag pagkaon. Magkabalikon ka na sa immune system sa imong mga hayop. O sa mga gamisan batasan ang paggamit sa Rapid Booster. Rapid Booster available na sa mga aggregate supply sa inyong lugar. Rapid Booster. Oy, hi dong boss, good morning. Ika ni Rubilin Baluntang Burunding. Oy, sa tanang mga listener rin karon nakaukap mo Facebook ni ha. Live kita karon sa itong official Facebook account. Kadudong pungga, kalag na itong mga gipangmingaw na ko. Hala. Li na mo sa kuhan. Li na mo sa Facebook. Itong mga gipangmingaw na ko niya. Okay, thank you so much to Jujan Elba. Thank you so much for watching. Tanan mga viewers kanan. Good morning ninyong tanan. Kini mo programa to kini sa Boss Herbal Capsule. Ang busing sa mga herbal. Prutas ugutan ng gimong nga kapsula. Aron makatabang siyong balatian. Boss Herbal Capsule. Available na sa mga butikang parmasya doon sa iyong lugar. Ang Boss Herbal Capsule. Okay, mata pa din yung mga kabisag. Good morning, DJ Pongs. May balos sa tanang senior citizen. Dire sa may San Francisco, Dapitan City. Ay, sama na. Wala may sumpay. Okay, matod pa din dong. Good morning, great lang ko sa umabigo dito sa Bukid. Jimboy Sumayong. Usta na kada ismi dyan batilan dire sa may. Kinle, salamat sa pagbasa dong. Rumis kong song, miss kita. Okay, shout out TJ Pongs, Nilang Giselle Lagpin, General Marlene, Inesan, Pamela, Balwit, Didi Boy, SB Michelle Guminta. Salamat TJ Pongs, ikan ni Michelle Guminta. Okay, dito na pikas linya mga kabisag ato matagan o pagtagad. Oh yeah, mga viewers, good morning. Ubay-ubay ato mga viewers karan. Morning daw, great lang nako sila si Dudong, Lisira, Amoy, Dingding, og sa among driver nga si Jutay Tangs, ang pagbasa gikan ni Fillmore Sunday. Okay, good morning. Mga viewers, good morning yung tanan niya. Okay, tanan mga viewers. Tanang mga viewers karan, good morning. Good morning Dong Pong, rinang ko sa bana mga anak ko kapog, rin ko nilang Bibi Kalunsay, Nay Tay Danilo, Danilo Virgil Lamas nang nung Casio Cording Bangchao, o ni Kinsel Tubi Balase, o siya Jerry Bulungon, o ni Manang Mingning. Salamat sa pagbasa. Gikan ni Diding Bidad. Okay, matod pa.
Dong Pong, o ikaw, kuya, tutukan kay magka-request o DJ ng aking radyo. Diri sa mua, naapod na. O matutukan. Mututok kang Randy Humadla, kuya Pan. Mau ba? Kung nakikita ako Ang nag-greet si Bibing Ladjon. Uy, good morning ni mo dia, Bibing Ladjon. Ang imatag ba din mag-imistagan mo? Tagan mo magdagay? Huwag ko'y labot o magtutok-tutok mo ha? Inyuar na. Ay, good morning ni Consiala Adil Badilo Sandas. Good morning ni Modia Sihal. Good morning ni Consiala Adil Badilo Sandas of San Francisco, Dapitan City. Good morning. Kaduna tapikas linya atong hatagan o pagtagad. Hello, may munday. Good morning. Ay, good morning. Kisama ni. Kaya mo great ka. Sige, padayan. Gusto ko mong bawas living radyon. Marbukol. Bread. Iyang atasma. Tusan. Si Dusen. Si Liberato. Si Israel. Iyang asawa. Si Alan. Si Pinay. Si Julian Andam. Si Nenit Andam. Si Lorena Malamoy. Si Edith Lamoy. Si Anak Mali na kumahanap. Pwede mo request? Basta na may song. Kitig ako. Okay, salamat. Salamat alas 5:20 na sa kabutagan. At pa din mga bensa. Salamat sa pag-please sa akong request, Sir Dong. Oy, butangi po niyo pangalan. Kinsa nag-request? Good morning, DJ Idol. Gikan, watching from Rojas. Ana Marie Bulatag. Ay, good morning ni mo diya, Ana Marie Bulatag. Good morning, DJ. Great lang ko. Sa akong banda nga si Fernando Jubil. O doon na ako ka-anak si Sitio Labagan. Tapos DJ Greetings from Pin in Tagig. Jin sa may Tagig. Good morning, Dong. Shout out sa taga-Sinaan sa Pangdalaga. Good morning sa tanan. Ika ni Daylinda Baluyos Andos, Patiluna. Okay, good morning. Good morning, Idol. Si bugal-bugal diha. Ay bugal-bugal diha. Kinalang po niya mututok data. Okay, nagmututok ka ito nga kuan. Og na mga bana, mututok na ito na mayari ba yung punuon ta? Good morning. Great lang sa mga Villa Fuerte family of Nagal family. Eleanor family coming from Gingging diri sa may Bunawan, Calamba, Misamis Occidental. Okay, salamat. Okay, DJ Pong, bugnaw kayo. Gimingaw na ko sa akong bana. Uy, asa man din yung bana di ay. Good morning, Dong. Tugtugang sunata nga naguluhan kadungganan. Kaya di man ko nakabati sa inyong istasyon inyong gibatukar from Matam, Katipunan. Okay. Atod pa din mga gabisdag, atong hatagan o pagtagad, dagan nito kayo mga mensahe. Dahil katabi itong nili na ito mabasa. Pasensya ba kayo ninyo ha? Dagan na kayo. 911 na ka mensahe ni. Uban kuha na yung lapis. Lista na yan. Pagpuyo mo ay basta mo sulti tag number, ilista na yan. Agad na 5:23 na yan kinong programa ito ganyan sa Miganox Capsule. The most superior antioxidant bigabani with Miganox Capsule. Tingnan man ito po ganyan kinong programa mag-iwisag sa Balite Oil, Balite Herbal Tonic, Balite Kidlat Capsule. Ingon naman ang Balite Herbs Capsule. Gusto diha mga bisag ka tinunan na nga kayo
iluhan. Sulayang atong Balita Herbs Capsule. Atong Balita Herbs Capsule mga bisag atangi ang pagabot sa atong Balita Herbs Capsule. At badong morning diay sa tanang taga inansagan nga naminaw silang Tunya Dimor, Lovely Ken Ross ng Anita Kamingawan, it's me Diding Binan. Okay, good morning dong gikan ni Serlita Banwa. Oy, good morning din ni President Teddy Berdia. Pres, good morning ni mo diha. Og ni Ma'am Mary Rose Andiha, good morning. Magandang umaga po, ma'am. At saka kay Captain Teddy Bear, magandang umaga pa. Saan ka man nakaupa? Michael Abs, good morning. At ba good morning Kuya, great lang ko sa kong kauban diri nga wala pa kamata. Sila si Ginicel Tubot, Junil Andal si May sa Tambula, labi na sa among bunding makulit lang Jan Kyle Tambula ang nag-red. Norski, salamat sa pagbasa. Norski Tambula, good morning. Okay, matay ba diri mga bisag? Good morning daw po. Great lang ko sa akong mga parente sa Bohol, mga Urong family, Baguyado family, Usmini family na naglet sa may si Mi Urong Carpentero Lalag Denny from Poblasyon Sindangan, Barangay Kalwan. Good morning niyo tanan dahil sa may Kalwan. Kalwan Sindangan, good morning. May buntay. Good morning, Pag. Dumpong, igrit na ako ang akong palanggang o masinabuton nga konsyal diri Bulungan. Tao silingan Juby Balasi, Nanay Virgie, Hilin Patoy at Minda Gatok, it's me Nancy. Salamat dong pong. Once again ko, good morning din ni Kunsyal Jiri Bulungon diha. Kunsyal, good morning. Nung pongs karong oras wala dyan nakaupo si Presidente di gatula na siya mga isda mo dyan nagpaibog to dagko kayo nga katutuang mga uri sa mga isda. Si Captain Teddy Bear, morning ni mo diya Cap, namukad na siguro ni nakapanaan mo guni. Nakapanaan man ni kanunay. Okay, dong pongs grid ako sa tanang taga Malbar, Concepcion, Misamis Occidental, especially sa mga Alvarado family taas, DJ Ismi Jinjin Pakulba, Alvarado and Siruan Katipunan. Please play the song Lak Lak. Okay, salamat DJ Pong, great lang ko sa akong mga kauban dire sa hard rock nga wala pa nagmata sila si Jipoy Utod asa si Edison Suarez taas, DJ Kika ni Michael Abila. Okay, good morning. Shout out lang sa tanang viewers o sa tanang naminaw dong gikan ni Jima Abahar. Okay, dito sa pikas linya mga wisay. Good morning DJ Pong, paibalo sa mga senior citizen dire sa may San Francisco Rapitan City. Ang payout Vinyo sa barangay payout Vinyo sa barangay Sigayan Rapitan City. Salamat nagpaibalo senior citizen President Dolores Magsayo. Ay, tanang mga senior citizen sa may San Francisco Rapitan City, ang payout ninyo ato sa may barangay Sigayan. Nainay mo ga karon murag karon siguro. Okay, magkamingaw di pa. Ano magkamingaw man po na? Good morning DJ Idol, gikan ni Ruby Kalasang, watching from San Francisco. Okay, sa tanang mga viewers nato karon, good morning ninyong tanan, may buntay. Hey! Kikita ako ang nasisisi, ako ang Hello!
5:28 na yan. Matod pa, Dong Pughak. Nalain na akong pangalan, no? Dong Pughak. Maing bunda, great lang ko tanang konsyal. Mucho. Ilabi na sa Kapikas, sa kinabuhi, Tata Jaclisa, Tata Banong. Akong igagaw na ko tanan ang nagret. Alan Inot, sa nahirong Lasisikihon. Okay. Alas 5:29 na dyan sa Kabundagan. Ragit magdahon-dahon, ngakuwi mo malipatan, probinsyana sa kandilhan. Katukalan ko kanimo, duruman ako nakilala. Mga sexy, git kagwapa, ang labing lang ang mga mata. Wapo, probinsyana, wapo, sinayaan, basta katsagahan ng pagkalibo. Wapo, probinsyana, wapo, sa babae, mapinalaga at may respeto. Wapo, probinsyano, wapo, masarigan sa ugali ka sa pagkiro. Mga tulad ko kanimo, ramo galit mabaton, kay ang agit mo at iyo, ang kabalos ay may tuyo. Iska probinsyano, wapo, masarigan sa ugali ka sa pagkiro. Mga sexy, git kagwapa, ang labing lang ang mga mata. Wapo, probinsyano, wapo, sinayaan, basta katsagahan ng pagkalibo. Wapo, probinsyano, wapo, sa babae, mapinalaga at may respeto. Wapo, probinsyano, wapo, masarigan sa ugali ka sa pagkiro. Mga tulad ko kanimo, ramo galit mabaton, kay ang agit mo at iyo, ang kabalos ay may tuyo. Iskan ikaw rin may iba sa dughang nakapinta, maskin na kung paraan, ragya sa gihapon. Wapo, probinsyano, wapo, binayaan, basta katsagahan ng pagkalibo. Wapo, probinsyano, wapo, sa babae, mapinalagaan ka may respeto. Wapo, probinsyano, wapo, masarigan sa ugali ka sa pagkiro. Wara ka rin magsarig, nga ko kanimo magbalik. Sa sulad ka bitaw ka tuig, kasabot ikaw rin may lawig. Kagabi inay mo ko ikaw, nagkakap sa kahitlaw. Kag nagsirak ang adlaw, ay damgulang kalikaw. Wapo, probinsyano, wapo, binayaan, basta katsagahan ng pagkalibo. Wapo, probinsyano, wapo, binayaan, basta katsagahan ng pagkalibo. Wapo, probinsyano, wapo, sa babae, mapinalagaan at may respeto. Wapo, probinsyano, wapo, masarigan sa ugali ka sa pagkalibo. Basta nindot ang tukar, guwapo ang DJ. Dodong Pungga, Dodong Pungga, Dodong Pungga, Dodong Boy, Pungga. Jeno. RB Williams Ramsey Networks. Let's go. Hot mama, hot Dodong mama, Pungga, hot mama. Hot
Bisan og ninyo na hubag lang gihapon siya. Oh, hot mama, hot mama, hot mama. Bisag nakaanak na lamion gihapon siya. Oh, hot mama, hot mama, hot mama. Bisag ninyo na mura pa og dalaga. Oh, hot mama, hot mama, hot mama. Lupig pa'y teenager kung maoy makapurma. Sila ang babaeng dili magpasagad, ang ilang panglawas pirming ginatagad. Bisan og mama na dili gyud magpalusyang, murag dalaga daghan pa ang mabuang. Sugugdughan, lingit ug hawak, kung naay lakaw pindi gyud naka-make up. Naapay lips perti kapula, pagkatamis bagyod sa pahiyong niya. Sila ang klase sa maka-proud nga babae, samot ka in love ang ilang mga happy. Umot og lawas shiny pagbuhok, limpyo og kuko, puti pa og ilok, bawg pa og pilok, daghan ang maibok. Kung maoy mo agi makabalig liog, kinsay di mailad maala ang dalaga, nga nakakuyaw ang hot mama. Oh, hot mama, hot mama, hot mama. Bisan og ninyo na hubag lang gihapon siya. Oh, hot mama, hot mama, hot mama. Bisag nakaanak na lamion gihapon siya. Oh, hot mama, hot mama, hot mama. Bisag ninyo na mura pa og dalaga. Oh, hot mama, hot mama, hot mama. Lupig pa'y teenager kung maoy makapurma. Ang ubang asawa nagbibindi sa bana, labi nagsiloso, ibawal magpagwapa. Bisag 20 plus pa, mura nagdudug nanay, naapay panamit intawon, nagkagidlay. Bawalan pagyod o pangarti sa lawas, diligid maibgan kay nanimahong haplas. Ko'y pastilan, ayaw po't pag-inana, pag-arigla sa lawas, kay natural na. Ipakita sa tanan nga ikaw presentable, bisag inahan ka, ang ayan magpa-sexy. Pariha sa uban ba, kuyaw nga mo porma, suot og leggings ang baki ipalakra. Pagka na lang halatang atimado, naapay kutis, hamis o plansado. Naghanap karon mga mga hot, lamion lang yun sila pero dili igat. Oh, hot mama, hot mama, hot mama. Bisan og ninyo na hubag lang gihapon siya. Oh, hot mama, hot mama, hot mama. Bisag nakaanak na lamion gihapon siya. Oh, hot mama, hot mama, hot mama. Bisag ninyo na mura pa og dalaga. Oh, hot mama, hot mama, hot mama. Lupig pa'y teenager kung maoy makapurma. 95 hapon na Radyo Bisag di Polong oras mga kabisag sa programa nga Morning ni Bisag alas 5:37 na yan. Nindot din ang mga hot mama di ay. Okay, good morning yung tanan di ha. Okay, matod pa diri ha. Karon ang PLTG Pongs Face Shield, Face Mask, ballpen magdala pod sa may Sigayan, Dapitan City. Salamat. Gikan ni Inday. Okay. Matod pa diri magbisag. Good morning, greet lang ko sa akong bata nga mag-birthday karong adlaw nga si Christine May. Greetings coming from Inting in Barcelona, Dapitan City. Ato ba kuya, gimingaw na inuon sa akong DJ ng aking radyo sa una. Okay, dito tapikas linya may bisag atong hatagan og pagtagaan. Hot mama, hot mama, hot mama. Okay, matod pa diri. Good morning, Dong Pongs. Lagot tanan na minaw nimo karon dili sa Talayong. Alagret si Lorina Clamuhoy. Good morning nimo di Lorina. Uy, good morning di ay. Good morning di ay. Sa tanang mga naminaw di karon. Labi na tong nag-comment sa post ni Ma'am Mary Rosan. Kagahapon, solbad na.
Sulbad na to, ang yun to. Normal na dyan na yun nana. Matod pa dili siya masisiyahan. Sa itong programa. Okay ra. Ang importante diya, ang mahalaga. Thank you so much, Vilma Tercio. Thank you so much for watching. Bibi Caparuso. Thank you so much for watching. Iris Gunjao Flores. Nia Miria. Marlene Ampal Panangguay. Thank you so much. Ruby Kalasan. Tanang mga viewers na to karon nga nagabyo. Good morning. Good morning po ni Brad Dexter Maata diha. Uy! Kamo diha ay mo kumpiyansa tutok-tutok ni Dexter Maata. Magpangita juga. Magpangita juga tutok-tutok ka. Nagpangita ganitong kuan. Dong bong, bisan mga may edad na mi magpahat mama Japon mi. Dili jud mi magpalusyang. Mo ba? Thank you so much Sir Gina Sumagang. Thank you so much for watching. Sila ang kasisama ka-proud na baba. Good morning diha ni Ma'am Nining Sumagang diha. Sabay kampala na sila si Sikor Ma'am Nining. Good morning. Di Sir Jewel po diha. Good morning ni mo diha Sir Jewel. Dili Sir Jewel sa una gwapo jud ni ba? Oo, gwapo gani ron. Oh, gwapo jud ni sa una. Kuyaw ang hat. Nabighan ni mo yun si Ma'am Nining. Taga timbaon to siya daw. Baglang ihapon siya. Hat mama. Okay, good morning sa tanan. Bisag na Good morning po ni Nung Buboy Dedi ha, Nung Buboy, good morning. siya. Hat mama. Good morning ni Nung Buboy Dedi ha, Nung Buboy magkalisang good morning Duning, good morning. Doon pong wala siya na siyan, wala daw kay kaapel. Basig magpasubo siya ni Ma'am Mary Rose Ann. Basig mo ito yung gipaabot. Matad pa nga, Captain Deliver, basin nga, magpasubo siya nga kapika. Mo siguro gihulat ba? Mili putong tawhana po doon maghungit. Bisag minyo na mura pa o galaga. Hat mama. Lutig kay teenager kung maoy makapurma. Sila ang babaeng dili Ay, coordinator nito. Okay. Okay, rata. Ito lang ang kanbasin po og maka-improve sa atong grupo. Oo. Okay ra. Basin maguna-una ta nga kanang mas pa jud adto nga feeding ang atong ikuan. Sila ang kasisama ka-proud na babae. Samot ka in love ang ilang mga happy. Umutog lawas siya Basig nagkakwanto ba nga sa feeding manggod mo diri sa Mindanao. pilok Matag feeding na mo diri sa Mindanao. Agi Alang sa mga Radio Vista Fans Club Sigiwar Island chapter. makagaing Ang among mga kalingawan, lahi po sa inyo ang mga kalingawan. mama at mama. Bisan Ang inyo mga banda, mga acoustic, band. Ang amo diri lahi po. mama Samtang wala pa magpagkaon, nami mga show. Mga opisyalis, manayaw. Mga coordinator, manayaw. Yung gusto ko nga, muna himuon ninyo diha. minyo na mura. Anadyo show ang matagkuan. Matag coordinator ganin ay untay kanang kuan jud nadyo kanang ipakita jud ba. Minyo na Iunan na nga mo adire. Unang gusto na ko ngayon na po diya sikihor. Mo kato siya. mama at mama. Suggest raman po to. Kap, suggest ra po to. Sila ang babaeng dili magpasagad. Good morning ni mo diya, Kap. Captain Dinibe, minaw na yun lagi. Daan pala gisog ko.
Coordinator na ito, Kap. Mga suggestion na siguro to, Kap, iya. Bagyo sa pahiyong niya Suggestion na to. Love ang iyang mga hati Yeah. Thank you so much to April Ann Trubanos. Puti pa o ilong Ni Marbs Makilang Suitano. Thank you so much. Maoy mo agi, makabalik liong Kinsa di mailad, maala ang dalaga Nga nakakuyaw ang hot mama Unang ganang iniganha na mo diha. Hot mama Iniganha na mo diha. Gusto na ko nga atong iatol nga adunay feeding programo. Lang gihapon Kay parang amo pod nga ipakita ninyo ang amo ang kanang pamaagi dire para makuhaan po ninyo og mga kanina ang mga kuan og unsaon. Gusto na ko, Kap, nga karong iniana na mo ba si baka-na media. Kaya gaulat lang ko sa approval ni gobernador. Hot mama Ni baka-na media kinala na mo feeding. Murag emergency feeding ba? Kunana na lang. Kay parang ang among mga local artist dire nga murampa pod. Maoy Murampa man po ni. sila ang Kanana ang pasagad ang ilang panglawa makita po sa mga bata. Labi ng mga bata. Ang mga mga recap kanana ang ay santang nag-feeding. Nami mga kanang kalingawan para sa mga bata. Namo gud may magikiro nga DJ dire. Si DJ Joshua. Nami magikiro. Mo magic pod. Mo na malingaw po ng mga bata. Pero moabot ra na ninyo. Ingon ana rapod. umutog lawas kay Gusto na ko nigana na mo na emergency nga feeding. Ilobaw pa o pilok Ngita ra tag budget. maibog kung agi Ngita ra tag budget para anak ka. Kinsa di maibog Good morning once again, Captain Tinibera, tumaptikon nga presidente diha. Maang panglawas pirming Walay makatupong. og maman Abtik kay pod. Captain Tinibera, good morning ni mo diha, pres. O ba ni Ma'am Mireros Andiha. Ang very supportive po niya nga kapikas. bisan og minyo Good morning. Vice po diha, Vice. Good morning ni mo diha, Vice. hot mama Vice President Ilmar Bocol, good morning pa. bisag nakaanak na lami og gihapon siya Kay matod pa diri magbisak dong. mama hot mama Nag-ingon nga magpasubo si Bibing Ladjon lang unta. hot mama Bro, muhungit mo na si Bibing Ladjon. lupig pa'y teenager kung maoy makapurma sila ang Okay, matod pa diri. Good morning dong, Bongs. Great na ko sa tanan nakong mga kauban sa bisan og LRVRG Group. Labi na sa among president nga si El Capitan Rio de Lungsod, gikan ni Treasurer Cabaro sa may Tagmanukan la si Secure. Oy, naman tayo mimro sa Tagmanukan. kapula pagkatamis Tagmanukan la si Secure. Naman tayo mimro diha. si sama ka proud nga babae samot ka in love Dong Pong, mag-show pa mi lugos gani mi pasudlon sa barangay. limpyo o kuko Okay rin na, wala pa mo gito kasabot si Kapitan. Wala pa to kasabot og maayo si Kapitan diya sa may Kampalanas. O kung saan nga programa. Magkaon maning atong dala. Dili ma. Mo ni ang pinaka importante karon nga pandemya kining pagkaon. Basta pagkaon ang dala. Sa kagrupo dili jud na angay balibaran. At maayong buntag DJ Pong. Sunod ang sa akong kauban sa trabaho DJ Pong. Birthday siyang anak karon. Si Inting Barcelona, great pagkos ni Charlo Cabrera, Kerwin Labukay, Rukis Gugsong, ayaw pagsad DJ Pong Ismi Damski, maldito from Ruhas. pa og dalaga hot mama Ana de membro sa Tagmanukan kadagkuang nga kuha niya. bisag in Maayo jud kay manaan ni si President Teddy Bear. Hilig jud panaan. hot mama Ay, good morning ni Ma'am Madeline. Ada sa may Corazon si Aquino Hospital. Good morning. Ma'am Madeline, good morning ni mo diha. hot mama Guwapa nga 60 days sa front desk. hot mama Sa may Corazon si Aquino Hospital. Ang ayuda medical sa may Corazon si Aquino Hospital. Good morning ni Ma'am Madeline diha. hot mama Okay, kaingon. mama hot mama
Nakayo na to, wala pa manggod to. Sa tinuod lang, diya sa Isla Siquijor, wala manggod sila kabalo og unsa ang unsa kaligon ang atong fans club. Pero si gobernador, dali ra kay si gobernador nakasabot. Labaw na si Mayor. Mayor James Monte diya nakasabot na yon. Pasalamat gani sila nga naay organisasyon nga yun ana, di ba? Good morning, great lang ko sa trabante sa Block Concept Rosindo Siliba Owner. Mark Christian Indos, Francis Martin Arsenal, George Sulapas, James Rosmonte, Yuki Tanaga, Nelson De Leon, og Cesar Misiona Jr. Okay, good morning. Alas 5:49 na John sa kabundagan timong programa. Atad kaninyo sa Rapid Booster ang pinakabago karon animal feed supplement alang sa inyong mga kayupan. Kailan ka naisip Rapid Growth Formula for Animals. Ang Rapid Booster mga ibisat. Ang Rapid Booster available na sa mga Agribit Supply sa inyong lugar. Mura pa o dalaga. Oh, hot mama, hot mama, hot mama. Ayaw dyan mo, pag-isgot ka nun ay cute diha. Kay ka ng cute, apiki dyan na. Ako bang asawa nagdipindi sa Okay, apiki dyan na, basta mag-isgot mong cute. Dongpong, review group na namo sa disaster sa LGO dire sa may tagmanukan na sa pagyodo. Pariya na ang mga kuan diri, mga react. Napo na diri sa Mindanao, react na ay katong Orasis, napo na diri. Ipakita sa tanan nga ikaw presentable bisag inahan LRVRZ Group. Tauban. Napo na namo diri. May react na Orasis, dagan kayong mga review group diri. Natang atimado na apay kutis hamis ug plansado. Diri sa may Mindanao kay naamagod may dako nga bunto diri nga kabutangan sa mga antina ng mga radyo-radyo ngayon ana. Oo. Bisag minyo na mo. Okay. Dili apiki ng cute, apiki mo ng cute kay gamay. Mama, hot mama. Good morning daw, great lang ko sa may balubuhan from Lupisayna. Good morning ninyo din sa may Lupisayna. Oy, sa may Roquita di ay. Ingdili Ako nga igagaw nga gwapo di sa may Barangay Burgos o Roquita City. manadiligyo. Agaw Peter Mangumpet. Good morning nimo di agaw. Ang sugugdughan, lingit ug hawak. Kung naay lakaw, pirmigod, naka-make up, na apay lips, perti, kapula, pagkatamis, bagyod sa pa. Alas 5:50 tras na yan sa kamandagan. Good morning di ni Boy Cargador di ha. Happy, Ano ron si Boy Cargador day? limpyo, o kuko, puti pa, o Boy Cargador og si Mama maibog, kung maumuagi. Rosan Ikalina Kapadiso. Good morning. Ilad maala ang dalaga, nga nakakuyaw ang hot mama. Good morning nimo diha. Boy Cargador. Ato mabtikon nga news anchor si Archer Rapid Kapadiso. Good morning. Ay buntay. Sa tanang mga naminaw karon din sa may lingasan. Good morning yung tanan diha. Ni Artemio diha, Artemio Bantilan. Good morning. Gihapon siya, Si Tadoy diha. Good morning. Sa may lingasan po lang ko. Good morning. Akong mga katropa diha karong rasa. Good morning yung tanan. mura pa o dalaga. Oh, Alas 5:54 na John sa kabundagan. Kini mo programa to kaninyo sa Balita Herbs. kung Ang Balita Herbs Plus Capsule. Ang Balita Herbs Plus Capsule. Lindot kayo nga gamiton, mga higala, mga suking digbaminaw. Maing gamiton pang mintinar. Sa imong lawas. tawon at kagiglay, bawalan pagyod o pangarti sa lawas. Diligid maib, Ang Balita Herbs Plus Capsule, higala. ayaw po, Lindot kayo nga gamiton. sa lawas. Pangutan na lang mo sa mga butika. Available na ang ubang mga butika. Ana-ana ang Balita Herbs Plus Capsule. Sexy, Mga katawhan sulay ang atong Balita Herbs Capsule. Aron ikaw mismo mapamaton na lang. kung sa epektibo ang maong capsule ang mga bisag. Good morning diyan, Efren Maginay diya. Naghanap ka Sa may sitio Umpas, Maria Siquijor. Liluan Maria Siquijor. Efren oh, hot mama, Maginay. Good morning ni mo diya, friend. mama,
Good morning po sa imong pinalangga niha. Biglang Oo. gihapon siya Ani si Efren, dili ba niya? at mama Dala-dala o na yung asawa o mag-meeting. Dala-dala po na Efren. Isag na Oh, piling-piling ulitaw po kang panuhaka ka. Siya yung pangalan na ng asawa ni Efren Maginay? mo Okay. talaga. Oh, Oh, at mama kuyog ma'am, kuyog kung mag-meeting na si Efren. Okay. Para mahapuyo ng mata na. Igasuroy kanunay ng mata na. Gananaw ba? lawas pirming Ah. bisan o Oh, ginaingon nga tutuki lang si Efren ba magpangita ka. Muna ako dili jud ko patutok. ni God Oh, dili jud ko patutok. Pilot spirti No, dili ko patutok ay. bagyos Kay magpangita unya ka. Good morning, shout out ko sa Tanang Fans Club Gikan Emergen Untulan. Coordinator sa Katulian San Juan Siquio. Ay, good morning ni mo na Emergen mo rin apel. I-apel mo siguro ka sa atong kuan. o isa di mailag Gidala mo gud kanunay, Brad. Aw, di ay. at mama Okay ra. Gidala man ni kanunay. at mama Nilya Maginay. Abdi ka kay mga panuha ka. Para ni Captain Deliver ba? Oh, dan ujot. at mama Oh, kay parang naunsa. Masalago niya glain ng mata. Wala ako. Dili jud ko patutok oy. Dili ko patutok. minyo Ano tutok-tutukan man ko ninyo. Magpangita niya mo. oh Ay mag-request na rin mo DJ ng aking radyo. at mama big fighting teacher kung maoy Wala kaya jud ko ninyo pagtutok-tutoke. ako bang asawa nagbibigay Kay kanan pagtutok-tutukan ko ninyo. pagwapo Kuya nagmagpangita mo. mura nagdudugay Oo. ay naapay pa namit in tawon nagkagiglay awas diligid maiggan ka na ni mahong haplas uy Muna tutok-tutoke. ang ayan magpa-sexy Pariha sa uban ba Kuyaw nga mo porma Suot og leggings ang baki Palakrap Ayaw jud ko ninyo tutok-tutoke kay basig magpangita mo. Hamis Ay mag-request din mo DJ ng aking radyo. Kuyaw na. Liod lagi si Malakgan niya tagbana. Hat mama Oh, yun, dili na ko ganahan. Lakag-lakagon tagbana. Ihapon siya Oh, hat mama Lakag-lakagon tagbana. Hat mama Okay, wala ba tayo oras? Lamig Okay, salamat kayo sa iyong pagwanuban ka na ka. Hat mama Gikan alas sa 3 kape na hangtod dining mga oras ha. Hinaot ko nga nalingaw mo ha. Mura pa ugda Okay, wala dito ko nga oras. Salamat kayo kiniyong alagad. Ang gikadukan sa tanang kabayutan mga handusay. Lupig fighting teacher Sa namang pangdiha nga kalaay. Kurma Way paglubad. Inyong alagad. Dudong. Pungga.